Ingon sila, hayahay do kayo ming mga truck driver. Gaan daw ang among trabaho, nya safety kay dagko ang truck pero wala lang sila kabalo nga kada tamak na mo sa brake, kada tamak na mo sa silitor, kada lubag na mo sa manubila, kinabuhi na mo ang nakasalalay ug kinabuhi sa amo ang pamilya. Maong dili kapangantihan, dili lalim, dili sayon ang among trabaho tungod kay naningkamot ug gisacrifice namo ang among kinabuhi para sa among pamilya ug para ninyo nga madilibiran sa among mga karga. Maong shout out ko sa mga parehas nako nga mga truck driver, no. Shout out ninyo badi, amping lang ta perminti, ride safe ug ampo ta kanunay sa Ginoo mga kulirit mong dagko. Ug para dahil sa mga tag-iya og tracking, mga kumpanya na unta pinanggaon ug mahalon ninyo ang inyong mga driver, tungod kay wala ang inyong kumpanya ug wala ang mga driver. Mao nga unta magnirespeto ana itang tanan, magrespeto mi isip usa kamo kaamo ug respetuon pud unta mininyo nga isip usa ninyo ka driver. Ug daghan kayong salamat sa tanan. God bless us all, ride safe ug mga badi, amping ta kanunay